Katoliko, makig-interact kaninyo, pinaagi sa pagsabwag, pagpalalom sa misteryo, o paghatag o lamdag sa ato ang pagtuong Katoliko mahitungod sa misteryo sa Santissima Trinidad. Akong ipaila-ila diha kaninyo, kanunin ni nato madungog usahay ka manawag man ninako dinhi og naatay mga discussion dinhi nga moingon ko nga kinsa diha ang ganahang mutabang nato diri pag ipaila pagdugang pang informasyon kini mutabang nato og diha nato karon. Ang iyahang call name, Veritas, no? Veritas ang iyang call name. Pero ang tinuod niyang ngalan, mao si Silbert Dondoyano Senior, right? Yes, Senior. Kaya naa siya anak sa St. Paul nga akong estudyante. Niya atong second year pa sila, no? Si Silbert Dondoyano Jr., of course. Og niuban ka nato si Silbert Veritas ang iyahang call name atong paminaw niya pasiuna nga mga pangumusta. May gabi kanimo. Unsa ko itubag nimo? Silbert na lang. Silbert. May gabi kanimo Silbert. Maayong gabi po padre. Mag-ampos ko gamay no. Sige, para panalangin sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kana lang akong short prayer. Pinaka short pero pinaka kumpleto sa pag-ampo. Okay. Kay matod pa sa matag higay nga maghimo ta niining pagpanguros. Ginamit ang tulo ka persona sa usa ka Dios. Matod pa niingon sila nga mura ta og gihalog. Yes. Mura og kay moana man ta disto ang ato ang abagano, murag ni halog nato ang Santissima Trinidad ug ang tulo ka persona sa usa Isa ka pa Dios. padre murag mo po ni atong tema ron. Exactly. Tungod kay mao po na ang gisaulog nga solemnidad karon sa universal nga simbahan. Yes, ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Una sa tanan, Yes. Yes. tanan tre, ko na ko pasalamat nga imo kong gidawat diri ingon nga bisita no sa programa nimo nga ilado kayo sa tanan no. Bisan dito sa amo dapit sa Dipolog ilado kay ini kay kusog kay ining signal sa DYWC. Mao na dire. Galahos gyud ning signal dito kabaring straight good kaayo ang Dipolog gikan dinhi all the way to Dipolog ha. Dungo ganitas Misamis Occidental, Misamis Oriental no nga tungod sa kakusog sa atong signal. Busa karon gabi una atong tagaan o pagtagad ang giladmon. Di man siguro na ito matidlom ang kinatibukan niini, pero atong sulayan og tidlom asa tang dapita moabot, no? Maayo sa pugkog pangatahuran sa tanang nagpaminaw ron dre. Maayong gabi ninyo tanan mga suking tigpaminaw ni tulumanon ni Father Ram no. Ang panaw sa pagtuo. Ubay kasi kabalo ka tingog mga higala ni Silbert ha. Pang-radyo na ha. Pang-radyo na. Og kun natanaw mo karon naata sa ato ang website www.dywc801am.com. Unya makita ninyo kami si Silbert karong gabi una. And then ang atong text line ihatag lang nako daan pero ayaw sa mog text hangtod dili mo kadungog sa among diskusyon mahitungod sa Santissima Trinidad, pero ako ihatag ninyo ni daan kay katong wala pa makakuha sa atong numero palihog kuhag ballpen pagdalagan og kuhag ballpen isulat ang atong numero. Ang atong Sun Cellular is 0923-630-0797. Ang atong Red Mobile is 0938-116-5623. Ang atong Globe is 0927-717-8556. Alright? Ang atong landline, pwede mo manawag later on, 419-8726. In the meantime, ato lang sa nang kuanon kay napakoy gi-order para sa ato ang more landlines nga madungog na maka-interact with more landlines later on. In the meantime, let's listen sa ato ang discussion karong gabi una. Ang unang pangutana, Silbert, mahitungod ni ining doktrina nga Katolikanhon mahitungod sa Santissima Trinidad mao kini. Naa kuno sa Biblia kanang pagtulunan sa simbahang Katoliko ang gitawag og Santissima Trinidad. Naa ba kuno na sa Biblia? Okay, ang essence ana agyod padre. Pero siguro naa silang unahuna kanang pulong Trinidad. Mabasa ba riya sulod sa Biblia? Well, ang pulong Trinidad litra por litra di mabasa sulod sa Biblia. Pero ang gihinganlan ni ana, meaning ang essence naa agyod sulod sa Biblia. Kay ang Trinidad is usa ka Dios kana tulo ka persona. Kung ma-prove nato nga ang
God the Father, God, di na kinahanglan i-prove. Di man i-prove. Oh. Kay Og- God the Father, God. So God. og ma-prove po nato nga ang atong Ginoong Jesucristo God, Dios, ug ang Espiritu Santo, therefore ang Dios dahil nga usa kinahanglan po mabasa sa Biblia nga usa ra ang Dios. Ang Dios dahil nga usa ana sa tulo ka persona mo na essence diya, Padre. Well, ako sang dugagan gamay kanagaling mo ingon sila nga basta dili mabasa ang pulong dili na tuhuan. Oo, mana ilaha. Ato lang sigurong i-correct na siya gamay kay ang ngalan o ang termino dili man siguro mao'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Kaya basig mingon sila nga kanang pagtulon-ana na tungha kay giinbento ng termino nga Trinidad. Dili siguro may na kay sama ng bata. Dili man ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Ohi ang ngalan. Ohi ang ngalan. Okay, namang kayo ba mga argumento? Naan ang bata, di pahinganlan. Oo. Naan na ang Santissima Trinidad, naan ang tulo ka persona sa Diyos, sa wala pa siya hinganling Santissima Trinidad. Yes. Oh. Kay ang simbahan, ado naman po'y katungod o gahom sa paghimog mga terminology. Labi na nga i-klaro diya sa mga libro. For example, example nga ila pong gidawat nga naghimot og terminology nga inventor po sa tao kay basi may silang inventor man ang paggama sa pulong Trinity, no? Granting nga invento pero naay mga invento nga bisan sila gali mismo ila po nang himo sa mapananglito. They believe anang giingon sa in English po na Grego nga polytheism o nga kanang pagtuo nga daghan ng Dios, polytheism. Exactly. Nya atuwa sa Kristiyano isusaraman ka Dios, monotheism. The word monotheism dili nimo na siguro diretsahan mabasa sa Biblia. Pero ang essence naa sa Biblia nga nagtuotang usa lamang ang Dios, mao man ay monotheism. Pero ang word monotheism dili mabasa sa Bible. Di ba? So Exactly. na. Because ang terminolohiya mo evolved man na, pareha ng computer. Yeah. Okay. Wala man na yung computer sa Biblia. Ha? Pero, pasabot ni Ana, tungod kay dunay pagtungha ni ini, kinahanglan siyang hinganlan. Yes. Kay madag wala hinganlan. Sa dili pa mo padayon natay watcher atay sa itaw viewers pala. Viewer nga tuas vegan, no? Ang akong higala, no? Ang akong higala nga nagtan-aw nato karong gabi una. Naming gabi kanimo diha Sister Mern, ha? Nga nagtan-aw. More power to DYWC according to her. But anyway, padayon ta. Okay. Sige. Santissima Trinidad na sa Biblia. Isa pa dire kung maingon sila asa maggahom ang simbahan kanang maghimo-himo og mga terminology o mga balao doon sa diha. Atong hinumduman sa siguro ang nahisulat sa Mateo 18 versikulo 18. Basahon ko lang rin, no, kay ang abara mo nato mga igsoon dili mo to basta di mabasa. Kinahanglan po'y mabasa pulo basahon pa nato. Pero ato lang ipahinumdum nga dili pud maayo siguro nga maanad ta nga litra por litra gyud kay dili gyud tanan kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra. Hinuna may separate topic wala ni kanang sula eskriptura dire taas po na siya. Pero diri lang sa taas Santissima Trinidad. Okay, basahon ko dire, no. San Mateo kapitulo 18 versikulo 18. Og busa sultihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta. By the way, ang inyo din gipasabot ang mga apostol tung unang mga ministro nga gipili ni Kristo. Giingnan niya ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit. Og ang inyong itugot usab dito sa langit. So gahom ni sa unang mga ministro niya hibalo naman ta nga ang saad sa atong Ginoo nga gihatag nila ipasa po na sa mga sumusunod nila, no? Na sa buhat 2:38 ug 39 nga ang saad dili lang kay alang nila kundi hasta usab sa ilang mga anak sumusunod. Sa mga sumusunod. Unya ato mang nakita agud sa kasaysayan kun history padre nga ato mga obispo sila mo'y nakasunod sa otoridad sa mga apostol sa tupanan nila ang katungod. So kung maghimo-himo sila mga balaod sama ng canon law, kanang mga terminologies para masayuntunan pod nato ang atong pagtulunan, so itugot na kay matud pa sa Ginoo dire itugot niya dito sa langit. Okay. Exactly. Meaning nga ang kining mga apostoles nga gipadayon ang buhat nila pinaagi sa mga obispo nagpadayon pagdagan, pagtuyok, paghatag sa maong pagtulunan ngadto sa henerasyon hangtod sa henerasyon. Yes. So klaro kaayo na nga diha sa Biblia atong mabasa ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Yes. Although ang pulong Santissima Trinidad wala sa Biblia. Kay kini gihingalan sa
teolohikanhon nga pamaagi aron nga mura siya og ma-summarize. Parehas sa ilang gituhuan pod nga kanang gitawag natog monotheism, a belief of one God. One Tuo God. sila ana, pero kanang pulunga di mabasa sa Lord. Wala nang monotheism sa Biblia. Wa po'y polytheism sa Biblia. Yes. Pero naa Biblia ang usaray Ginoo, Yeah. naapod sa Biblia ang katong nagtuog daghang Ginoo, Yeah. katong mga pagano. Isa pa wala pod mag-ingon ang Biblia nga dili pwede kagam-an og termino nga Trinidad. Oh, wala po yung mabasa. Kung maingon sila nga, dili na pwede. So makaingon po dahil nga nagtudlo po sila, wala sa Biblia. Kaya at the same time, ang kanang giingon diha, katong giingon ni Kristo nga, unsay inyong idili sa langit. Unsa po inyong itugot sa langit. Yes. Pues, doon ay blanket authority Yes. ang mga apostoles nga karon mga obispo, of course, minanduan sa Santo Papa, uban sa abag sa mga theologians o mga exegetes, mga Bible experts, sa paghimo, pag-umol sa pagtulunan nga binasi diha sa Biblia Yes, Padre. o mi-develop diha sa tradisyon sa atong simbahang Katoliko. Okay, ato hinumduman nga dili ta sola scriptura. Yes, Padre. Meaning wala ta mag-agad lamang sa mabasa sa Biblia, kundili sa naumol uban sa Biblia ug sa mga wala masulat sa Biblia. Nga gitawag nato Yes, kay tradisyon. parehas gud anang paghukom, Padre, o pila ang gidaghanon sa daang kasabutan o bagong kasabutan outside the Bible naman na. Kay kung basahon nato diri sa Biblia, ang mga apostol wa man sila mag-canonize og pila gyud ka libro. Atong nahibaw-an later on naman na siya. Ang simbahan gyud mismo nga Katoliko may nag-ingon pila ka basahon ana outside na sila. Kunya, kini po sila, mga sumusunod man na siya Yes. mga apostoles. Di nangamatay na bitaw apostoles. Nga gitagaan may blanket authority nga unsa inyong gidili ug unsa inyong itugot, mao nay basihanan Yes. sa pag-umol ni ining simbahan nga nagtudlo kanato nga dunay tutulo ka persona sa usa ka Dios. Yes, Padre. Aha. Pero ato Yes. lang iklaro sa atong mga suking tingpaminaw dire nga siguruhon yun nila nga kanang nanudlo nila authorized yun. Meaning, budi pasabot ka katug yung pundok nga maogi natukod o gisugda ni Kristo sa the first century, no, unang siglo. Kinamang gipamulong si San Juan dinhi nga magbantay taan ang pundok, kidaghang kainga pundok nga nag-angkon ron, no? Pundok-pundok. Oh, ngano nga- Kanang pundok-pundok dili na tinawag nga pundok. Ngano kay bantayan nato nga ang Ginoo particular kay unity. O panaghiusa katong sa Juan 17:11 og 21 nga niingon siya amahan. Mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako Usa. So particular kay ang Ginoo og usa. Kanang usa dihang gipasabot ang iyan ang simbahan nga gitukod. Pag ingon niya ni Pedro, tukuron ko ang akong simbahan o iglesia, singular akong sa to pa dili daghan. Diin ay gipamulong si San Juan diri nga mo nang makaingon ta siguroon yun nato nga kining pundok nato mao kining pundok ka kay ani abasahon ko dire 1 Juan 2:18 ngadto sa 19 mga anak kinigiling pulong mga anak dire nagpasabot day nga ang mga ministro sa Dios tawgon ko din natong amahan kay Kaya mga anak diligon ni anak sa unod gipasabot niya magtutuogon ngayon siya mga anak children sa to pa father day ang ministro okay. Parehas ninyo, Dre. Yeah. Okay. Father. Okay. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo sakit-sakit yun, Dre. Og karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kay kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Dinhi masabot nato Dre nga particular day ang mga apostol anang usa ra gyud ka pundok. Ngay kay ang tinuod nga sakop magpabilin gina, di ba? Sa kasakit ug sa kalipay mura magpiayon Dre. Sa kasakit ug sa kalipay mag-unong nga gyud. Exactly. Dili rason nga kung dunay mga pagsulay magbulag ta. No, dili na rason. So ingon na pod tinuod ban nga atong simbahan ron daghang mga problema, daghang mga krisis. Pero pagsulay ra na. So kung tinuod kang sakop gyud di gyud ka mabulag.
Kung doon na may mga apan diha, magtabangay lang ta. No, sama sa atong balay, kung doon na mga problema, magtabangay ta. Dili kay manglukso-lukso ta maghimutag atong Maman problema. gani nga ang essence sa Santissima Trinidad, usara gyud siya. Yes. Tulo sila ka buok, pero usara siya ka Dios. Yes. Kay God is one. God is unity. Yes. Ha? There is unity. Ug kanuna nang gipangandoy sa amahan nga paghimo niya sa katawhan, ha? Iyahan na da ang giplano nga kining mao mga katawhan na mahiusa sa usa ka pundok, Yes. magkatawgo na og eklesia, ipasabot sa eklesia nga to convoke ang pagtigom, pagpundok sa katawhan nga gihimo sa Dios. Oh, dili so to padre, dili maayo na nga nasuko lang kag pare kay wa kaganay sa batasan sa pare. Oh, ang tawhanon. Tawhanon man na. Muhawa na din ka. Dili siguro na. Okay. Dili man na wala man kinsa man poy. Kinsa man poy. O makakita mo og pare nga murag anghel, murag ato na bita Yes. paingon niya kuwa man jud. Dili na pa joy ihemplo ana diri nga. For example sa 12 apostles na inang Judas, wala mag-ingon ang Ginoo nga maghimo taglaing pundok kay naamay nag Judas. So asa mo ingon ana? So buti pa sapot nga kung dunay may mga apan diha sulod, dili na siya rason nga biyaan nato. Kung dili magtabangay lang ta diha. Murag balay ba nato diri ba panitan sa among balay? Hugaw ang sala. Kung sa may buhaton, madto ka sa laing balay kay hugawan ko sa balay nako. Dili manilhig ko. So ina na po dili kay mo iskapo ta. So hugaw man ang atong balay manglimpyo ta, dili kay mo biyaan nato. So ina Gani, kay balo na ba si Kristo nga kini siya si Judas? Kabalo po si Kristo nga mo na siya mo traidor niya. Pero iya gyapon gitawag. Yes, mo gid. Kay good niya ipasibati din nga bisag unsa kang klase nga pagkatao, bisag unsa kang klase sa imong kinabuhi, anak ka sa Dios. Doon na kay katungod ug pilion ka sa Ginoo, pilion ka sa Ginoo sa walay rason nga ka ay pilion ka nako kay hapit ka ma-bright. Dili. No. Pareha karon. Ako gipili ko sa Ginoo nga pare, o mahems. Yes, mo gid. So, unya mayon sila nga ano guni siya na pare, ni ganun guni siya na madre ni nga mo may gipili. Unya ang Ginoo wala may standards pagpili. Kaya giingon, Yes. gipili ti ka kay ganahan ko nimong ari ka dinim na kay patrabaho nimo. Well, pagtrabaho nimo, naara po na nimo Yes. og magpakataspukan ka. Imo ng tulubagon sa Ginoo. Yes, mga apostol diri lain og mga batasan. Alay kaayo. Si San Pedro mismo ang unang gapakita og di maayo. Oh, yes. Ha? Oo. Pero wala gali bakwi Wala. ni Kristo ang iyang sani gahom nga gihatag katong keys of the kingdom, mga yawi sa gingharian sa langit nga nagsimbolo sa iyang pagka-prime minister. Kay kung nahinumduman nila, kung nagbasa sila sa Biblia, Isaiah o Isaias Kapitulo 22, 20 nga to sa 23, di ko na lang basahon diri kay malangan ta, sila na lang, og diskumpiyado sila, basahon na lang nila. Ang Isaias 22, 20 nga to sa 23, na mabasa diha nga kanang tinugyanan sa Yahweh, gihimo kang prime minister, tawgon kag amahan. So, leader, so, mauna nga si Pedro, nga bisag nasipyat siya, pero wala ba kuya ni Kristo ang iyang pagka-prime minister o tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. In fact, sa John 21, 15 to 17, giingnan siya katong taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit. Giingnan siya nga, atima na ang akong mga karnero o nating karnero. Simbolikanhon biya kay ng nating karnero o karnero diri. Kay duha man ka klase ang mga karnero ni Kristo, hamtong og dili hamtong. Di ba? Oh. Mga hamtong kami na. Then Hamtong ang mga nati kami na. Kunya matod pati dumalahon ni Pedro. So wala ba kuya ang kana bang gisugo o ang katungdanan ni Pedro bisag nasipyat siya. So inana na po ato mga kaparian, mga sipyat manggali mo dre, pero ang inyong katungod, ang inyong opisina, ang inyong trabaho, inyo gina. Kuan po na. Gihatag gina sa Ginoo isip imong trabaho unon, Yes. imong buhat na siya. Regardless of who you are, whatever happens, no? Karon, ang sentro sa Santissima Trinidad mao nga atong mabasa di sa Biblia, ang nagpadayag sa tutulo ka persona sa usa ka Dios, wala lain gyud. Ang sentro sa Biblia.
Si Kristo gina. Mm. Siya ang niingon nga ang atong Dios mao ang atong amahan. Yes. Mismo iyahang kaugaling amahan siya niingon, ako ning amahan apan inyo sa ni siyang amahan. Yes. Nakahibalo beta unsay klaseng amahan, kay ang amahan mahigugmaon sa iyang anak. Bisag unsa katampalasan ning pagkaamahan, matay mo pagkaon man gyud na siya ang anak. Yes. Bisag unsa ka dili maayo ning batasan aning amahan, mo panalipod man gyud na sa Yes. iyang anak. Yes. Kung ang usa ka tawhanong amahan ingon ni ana ang pag-atiman o pag-amuma sa iyang anak, unsa pa di ay kaha ang pag-amuma sa langitong amahan nga mo'y amahan sa tanang amahan. Yes. So, in that way, naingon si Kristo nga, ayaw mo kaguol kay ang akong mismong amahan, inyo pong amahan mo na nga doon na mo'y katungod sa pagsangpit kaniya sa pag-ingon, amahan na mo, anak ka sa mga langit. Yes. Naingon gani si Kristo, ako mobalik ko sa akong amahan nung bulingkod ko sa tuo sa akong amahan. Pero ayaw kaguol kay sa akong pagbiya, akong ipadala ninyo ang gitawag og paraklito, ang maglalamdag, Yes, maglalamdag nga mao ang Espiritu Santo. Gani niingon si Kristo nga kinahanglan nga mo pahawa nako, kinahanglan mo balik nako ngadto sa amahan para akong ipadala ang maong gasa sa Espiritu Santo nga sa inig-abot niya siya mao'y magtultol kaninyo sa pag-angkon o gitawag nato og pagsabot sa kamatuoran. Kana ra gud imagine nato dire nga sa Old Covenant o Old Testament giklaro diha ang God the Father. Then sa New Testament giklaro po diha ang anak nga si Jesus Christ, the second person of the Trinity, the Word, no. Oh, dayon ang Holy Spirit gipadala niadtong Pentecostes katong gisaulog last Sunday. Oh, then karon nga Domingo gisaulog nato the Blessed Trinity. So kung imong imagine ba hunaon nga gisaulog nato ang Santissima Trinidad after sa pagsaulog po nato sa pagpadala sa Holy Spirit. Okay, kung tanawon nimo diha man gud na kumpleto. Kung gipadayag sa Old Covenant ang God the Father, sa New Testament ang God the Son, Jesus Christ. Sa Pentecostes, diha mismo sa mga sulat na to ang mga evangelists. Yes. No? Then katong imong gi-quote ganina diri nga ipadala ang Holy Spirit, din napadala na. Katong gisaulog nato sa miaging Domingo. So karon gisaulog na nato ang tulog yun na kumpleto. Nainindot kayo. Ang simbahan, when you say simbahan, wala lain na Katoliko na. Yes. Katoliko na. Okay. Usa naman simbahan. Okay, yun ani. Ang simbahan, ang origin, kabaloan ni imong anak, kay mo na akong giyaw-yaw nila sa ako ang explanation sa church. Kaya ako'y nagtudlo nila sa simbahan, ako po'y nagtudlo nila sa mga sakramento. Niingon nga, ang church, the origin of the church is the Trinity. Yes, correct. Ang gigikanan, ang tuburan sa simbahan, mao ang Santissima Trinidad. Sa unsang paagiha, ingon ani, ang amahan sa iyang pagmugna sa katawhan, iyan ang gitawag ang tanang katawhan sa pag-ambit sa iyahang divine grace, sa iyahang balaanong grasya, aron nga kining mga katawhan iyang gitawag mamahimong iyahang pundok nga pagatawgon og assembleya or mga katawhan sa Dios, people of God. Yes. Ug ang kining maong people of God, in other words, sa damgo, sa kasing-kasing, sa pangindahay, sa plano sa amahan, naa na diha mismo ang pagtukod sa simbahan. Yes. Ang existence of the church already existed in the mind, in the heart, and in the dream of the Father. So, nangandoy na daan nga kining maong mga tawo nga iyahang iyang gihimo o gimugna, mamahimo kining usa ka pundok. Una, ang iyang gihimo, ang gitawag nato og remote. Yes. Remote, what's this? Remote preparation of the church is the calling of Abraham. Yes. Sa dihang niingon ang Ginoo, Abraham, ikaw akong himuong amahan sa tanang nasod. Ha?
you will have do mga dahan ka mga anak ka susama kadaghan sa mga bituon, susama kadaghan sa mga balas. Usay gani galibo gani sa Abraham ngano pong nidaghang usar may iyang anak. Unya feeling niya ipapatay pato iyang anak kaya dadha ang imong anak dito ug ihalad ngadto ngari kanako. Ang paghalad sa unang panahon mao man ang Holocaust. Yes. Ha? Kanang pagpatay unya sunugon. Nagtuo siya, dili siya kasabot pero si Abraham matuuhon ra gyud siya. Yes. No? Gitawag niya sa Abraham nga mamahimong amahan sa tanang nga mga nasod. Which is actually iyahan ng gisugdan pag-umol ang katawhan diha sa pagtawag ni Abraham. Ang immediate preparation of the church mao ang pagtukod ang pagtawag sa Ginoo sa 12 ka tribo sa Israel nga mao'y sinugdanan sa pag-umol sa gitawag og katawhan sa Dios nga mao'y gipadayon sa pag-abot ni Kristo. Yes. Now, niining 12 ka mga tribo mitungha diha sa usa ka tribo sa Huda ang gisaad sa Ginoo nga iyang ipadala nga ang iyang anak tungod kay ang katawhan na unlod sa kasalanan ug iyang luwason kini pinaagi sa pagpadala sa iyang anak. Yes. Ug busa iyang gipadala ang iyang anak, ang gihimo sa iyang anak, iyahang gi-fulfill, gituman ang pangandoy sa amahan sa pagtukod sa simbahan, pinaagi sa pagpili og 12 ka mga apostoles nga maoy representante sa 12 ka mga tribo ni Israel ug ang 12 ka mga apostoles maoy nucleus. Nucleus. Kana bang og cell pada siya munay kinauyukan Okay. nga dili kita moabot ingon aning gidaghanuna karon kun wala sugdi sa 12 ka mga apostoles. Kanang gitawag og liso nga mustasa. Yes. No? Nga kun imong itanom sa iyang kagamay, mulipang kini sa kadako, gani ang mga langgam mamatog diha sa sanga niining maong gitawag og liso sa mustasa. Gikan sa 12, milipang ang simbahan ug ingon niini kadako karon si Kristo ang nagtukod sa simbahan nga nagfulfill sa maong damgo sa amahan nga mamahimong usa ka katawhan nga masimbahon ang iyang katawhan nga gimugna. Og si Kristo kay mubalik man siya ngadto sa iyang amahan, ang iyahang gustong buhaton mao nga ipadayon ug magpadayon ang buhat sa simbahan sa buhat sa iyang pagpangluwas, pinaagi sa mga apostoles nga iyang gipili nga mao ang mga obispo nga mao'y sumusunod, apan niingon siya, akong ipadala ang Espiritu Santo nga mao'y magdumala, nga mao'y maglamdag, nga mao'y magtudlo niining mga apostoles sa tibuok sa kamatuoran. Unang kinahanglan mo salig kita sa simbahan because of the Holy Spirit. Because the church is not an ordinary institution. Oh. The church is both divine and human. Divine because ang simbahan gikan sa damgo sa amahan, tinukod ni Kristo nga anak sa Dios ug linamdagan sa Espiritu Santo nga balaan nga kun unsay tingog sa simbahan mao'y tingog sa Santissima Trinidad. Yes. Kay sa atong balanse gud ani dire, hibalo ang atong Ginoo. Nga kung ang pagpadagan sa iyang simbahan isalig lang sa tawhanong galamhan sa iyang mga gipili o mga apostol, siguro yung bulyasot, padre. Di yun kasaligan. Mao na nga kinahanglan jud ang Espiritu Santo para mo'y mugiya niya para di siya masayop sa pagpanulo about sa tuluhuan ug pamatasan. Muna makasalig ta sa simbahan dili tungod sa pagkatawhanon sa mga pari ninyo dire o mga apostol, kundi tungod sa Espiritu Santo nga gagiya ninyo nga kung manudlo mo og mga pagtulunan nga kanang gitawag natong magisterial teachings katong guided by the Holy Spirit, dili mo masayop. So kung panglantaw nila nga pare tao raman na tao bitaw, pero kay na may Espiritu Santong gagiya, so ang buhat sa pare Diyos nun. Ang tao, ang pare, tao, pero ang iyang buhat sa pagkapare Diyos nun na. Yes, dili mapiktaran ang grasya nga madawat sa tao kung unsay kasalanan nga nahimos pare.
Yes. Mao Kay ang grasya gitawag na siya og ex opere operato. Nga ang makadawat sa grasya nga nga gimbuhaton sa usa ka pari, dili siya mansahan sa sala nga nahimo sa usa ka pari. Tungod kay ang grasya dili gikan sa pari, gikan sa Ginoo. Yes, na ay nindot ka diri sa San Mateo 23. Kana bang kung atong lantawon ko ng sala o kanang pagkatawhanon sa pari, murag dili na maayo kay ang gitudlo sa Ginoo dinhi tanaw na to ang otoridad. Kung naa nila ang otoridad kinahanglan atong tanawon gingon diri. Unya mingon si Jesus sa mga tao, no, San Mateo 23. Unya mingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises katong sa Old Covenant. Busa kinahanglan tumanon og sundo ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. So, diri makuha ba nato diri ba nga ang otoridad kay naaman nila sa tung sadaan pa ning tinuoan diri, tumano na to ang ilang otoridad. Kung sila sugo nila sila mga pagtulunan ni adto kung under ta sa ilang balaod sa una, pero kung doon naman sila nabuhat nga dili mao, mura po di na to sundon. Exactly. This is what you call the divine calling. Yes. Ang balaanon nga pagtawag. Pero ang balaanon nga pagtawag, atong hinumduman nga ang gitawag, tawhanon. Yes. Although, ang mga tawhanon nga gitawag, dapat maningkamot nga magkabalaan. Yes. Mabalaan, pero lagi sa pagpaningkamot, sa pagkapukan, ang importante dili ang pagkapukan, kundi ang pagbangon, pagpadayon, sa buhat nga maayo o pagsalikway sa dili maayo. Pero ang importante mao kini nga ang simbahan per se it is Christ. The church is the lawas nga mistiko ni Kristo. Nga kun ikaw manamastama sa simbahan, sama da nga imong gipanamastamasan ang simbahan si Kristo. Yes. Nga kun imong gisakit ang simbahan, imong gilutos ang simbahan, sama ra nga imong gilutos si Kristo. Yes, Di ba mo na gisulti niya? Oh, katong sa nahitabo sa kaso ni Saint Paul, Exactly. no? Sa wala pa siya ma-converted. Exactly. O di ba giingnan man siya nga Saulo pa man siya sa una. Nganong gilutos mo ako? Kisi primero si Saulo nga si gilutos. Di gipasabot sa Ginoo kay gilutos man niya ang simbahan tung before siya na-converted, mo tubot pasabot. Nga klaro kayo kung lutuson nimo ang simbahan sama ra nga si Kristo mo imong gilutos. Kung gilutos nimo ang simbahan, sama ra nga imong gilutos ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Correct. Kay ngano mang gilutos nimo, ang Amahan mo ay nangandoy og nagdamgo sa simbahan. Ang Anak mo ay nagtukod sa simbahan. Ang Espiritu Santo mo ay nagiya sa simbahan. Yes. Sa matag higayon nga imong gipanamastamasan, sa matag higayon nga imong gilutos ang simbahan, sa matag higayon nga imong gibiay-biay ang simbahan, sa matag higayon nga wala nimo tuoy ang simbahan, so imong gibiay-biay, imong gipanamastamasan, wala nimo tuhui ang tutulo ka persona sa usa ka Dios. Okay, sa San Lucas Kapitulo 10 versikulo 16 dire nag-ingon ang Ginoo, ang naminaw ninyo naminaw sab nako. Exactly. Ang wala maminaw ninyo wasab minaw nako. Exactly. So to pa, klaro kayo na nga kinahanglan mo tuog ito sa iyang simbahan. O kinsa katong mudawat kanako, wala lang mudawat kanako kundi nagdawat sa nagpadala kanako nga mao ang Amahan. Yes, tre. Klaro kayo na. Ha? Nagtuo man gud sila nga kanang simbahan, murag ordinaryong institusyon ba nga ko? No. The church is both divine and human. So, sa iyang pagka-divine, sa iyang pagkabalaanon, ang pagpanamastama sa simbahan, maong pagpanamastama sa kabalaanon sa simbahan. So, si dinhi sa Yes. Mateo 18 versikulo 17 dire. Yes. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan kun iglesia. O kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kobrador sa buwis. Kobrador gud sa buwis sa una dire kanang giisip makasala kay Makasala. nagpractice og dili maayo, dili Kana bang mangikbak. So kinahanglan gyud ay maminaw ta sa iglesia para dili ta tawgon nga dili magtutuo. Kaya kung dili ka maminaw sa iglesia, sa simbahan, kinsa man imong paminawon pod? Yes, dire.
Imong paminawon ng nagtugaan nga ang mga RH bill mo na sakto. Yes. Halar. Ha? Yes. Ano They- maminaw ka ana nila mga bakak man na. Mm. Ang simbahan naman mo ay naghatag sa tinud-an ay nga kamatuoran ni ini. Yes, Dre. Oh. Sa unang Timoteo 3:15, nag-ingon si San Pablo nga ang iglesia sa Dios, ang simbahan, haligit suhay ng katotohanan. Pillar and foundation of truth. So, the fact nga gisulti na ni St. Paul, kinahanglan mutuog kita sa iglesia. Kay naaman niya ang truth. Oo. Pillar and foundation of truth ang iglesia. Bisag kahibalo siya nga mga tao ra ng sulod diha, na yung mga personalan, bisag kapila niya sa waya ng dito iglesia sa Corinto, kay na yung mga badlungon po, na yung mga immorality. Pero ang mga teachings, mga pagtulunan, gigiyahan man sa Espiritu Santo, atong yung tuan. Espiritu Santo yun na siya. Dili pwede nga mutudlo ang simbahan nga wala Espiritu Santo. Yes, ginaan diri nga kung moingon sila nga dili ta nang simbahan kay mga pari tao ra makasala, masayop. Sama ra nga gi-undermine nila ang Holy Spirit nga napadala niya atong Pentecostes. Unsa may katuyuan sa atong Ginoo nga gipadala ang Holy Spirit, parang naay mugiya sa iyang simbahan, may tungod sa tuluhuan ug pamatasan, faith and morals. So tuhuan na to ang faith and morals, dili itong mga sala. Oo. Itong mga negative. Oh, kay kung di naman yun sa kuan sa to pa, wa na to paminaw ang Holy Spirit. Kay ang simbahan duha ka factor. Divine katong giingon nimo dire o human. Sa human mahimong dili ta mo tuo sa mga pare kay masipyat sila humanly. Pero dili tayo nagtuo. divinely because of the Holy Spirit tuutan nila. Sama na moingon mo dire nga usara ka Dios. Nga ang kaminyon kinahanglan ampingan. Sama nga maingon ta nga dunay tutulo ka Dios sa ka-persona. Tuhi na. Kay dili man na pagtulunan sa pare. Yes. Pagtulunan man na sa simbahan nga iyan ni Kristo, ang pare ra mo nagyaw-yaw ni ana. Besides ang mga pare, mga matay pod. Yes. Mga matay. Gawas. Ang mga pare pod mangumpisal. Yes, dire. Kay makasala man. Yeah. Sa atong kinabuhi, inani ra man gud ang kinabuhi. Challenge ang pagpadayon sa atong kinabuhi. Mapukan ka barog duol sa divine mercy. Yes. Pangayo sa pasaylo diha sa kumpisalan ug makadawat ka niini grasya nga wala gyoy kalabang walay limit. Yes, dire. Pag ingon Lord pasaylo ako diha sa kumpisalan automatic papas. Na ako'y nadumduman dire katong giingon nimo ganina ba nga ang simbahan ni Kristo Katoliko. Kay naay na pamalandungan ako ani diri ba nga logic ng reasoning nga lisod nimo masupak gyud no. Imong kag reasoning maayong panghunahuna, maayong pangatarungan. Kay ang simbahan gud ni Kristo gihinganlan og Katoliko ni Obispo Ignacio niadtong 107 AD kung wala ko masayop. Ang uban moingon man diri si Obispo Ignacio din nagtukod sa Iglesia Katolika kay gihinganlan niya Katolika. Sakto ba na nga argumento angayan ba nato ng dawaton tungod kay si Obispo Ignacio mo'y nagmugna granting no kung siya may unang nigamit anang pulong Katoliko granting nga si Obispo Ignacio may unang nigamit anang pulong Katolika iyang gihinganlan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Buot ba ipasapot dili na ni iglesia nga gitukod ni Kristo kay gihinganlan ni Obispo Ignacio og Katoliko dili nganuman kay sama nga si Saul gihinganlan ni Kristo og Pablo. Ang pangutana, si Saul ug si Pablo duha ba ka tawo lain-lain? Dili usara. Si Simon, gihinganlan siya og Pedro sa atong Ginoo. Ang pangutana si Simon ug si Pedro duha ba ka tawo lain-lain? Dili siguro usara. So, kung usara si Simon ug si Pedro kay maura man gito sa gitawag og Pedro sa atong Ginoo, then si Saul pod ug si Pablo usara kay kasi Saul man tong gihinganlan og Pablo. Therefore kay ang iglesyang gitukod ni Kristo gihinganlan man ni Obispo Ignacio og Katoliko usara. Dili lain-lain. Pares ba nako diri? Ako ngalan jud is Shelbert. Gitawag po kog Bobby as my nickname. Gitawag po kog Veritas as my radio call. Karon ang pangutana, si Shelbert, si Bobby o Veritas tulo ba ka tawo lain-lain? Dili. Kaya usara. So, ang iglesyang gitukod ni Kristo gihinganlan man og Katoliko ni Obispo Ignacio, therefore usara ang iglesia ni Kristo ug ang iglesia Katolika. Dayon diri na ko'y nadumduman nga teksto sa Biblia. No? Kay maingon man gud sila labi na sa atong mga hinigugmang iglesia ni Kristo, maingon sila nga dili mi anang Katoliko kay dili mabasa ng pulong Katoliko diri sa Biblia. Although na mga implied mangingon ana. Wala nila
alinggati ni diri sa Mark 11 verse 17. Nga kung ato mong itandi ang pagngalan-ngalan diya sa Biblia og Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, Born Again, Assembly of God, mo man na ilang gingalan sila mga pundok. Wa sila kabantay. Nga kana yung gikan sa baba ni Cristo, unsa magi gusto niyang itawag sa iyang balay o iglesia. May mga itag balay, pwede man po iglesia, kaya nasa 1 Timothy 3:15, ang balay, pwede po tawagon og iglesia. O, inana kay kang, diba, church, dire, duha na meaning, ana, building or Building of katawhan. people. Ingon ana. Wala nila maalinggitin na dire nga. Kanang pag-ingon nga Iglesia ni Cristo, si Saint Paul ng istorya na. Then Iglesia sa Diyos, si Saint Paul gihapon. Iglesia sa mga balaan, Saint Paul gihapon sa unang Korinto 14:33. Lain-lain ang iyang pagtawag sa Iglesia. Basta muhaom lang. Kay nganong gitawag niya sa unang Korinto 14:33 og Iglesia sa mga balaan, kay balaan ang Iglesia. Iglesia sa Korinto kay naay mga taga-Korinto na kabig. Iglesia sa Diyos kay siyempre sa Diyos gud ang Iglesia. Lain-lain ang tawag ni Paul diri sa Bible. Pero kung mangutan na ta kana yung gikan sa baba ni Kristo, unsa magi gusto niya itawag sa iyang balay kuno Iglesia? Gipasabot na niya diri sa Mark 11 verse 17. Akong basahon diri sa King James. And he, no, Jesus taught saying unto them, is it not written, my house shall be called of all nations the house of prayer, but ye made it a den of thieves. Ang istorya mo gud ani diri katong gihimo nilang merkado ba? Exactly. Ang balay sa Dios nga gikurihian sila sa Ginoo, dili na maayo kinahanglan ayuhon na to. Dili mo na tong merkado. Ang essence lang diri nga kuhaon na to diri. Kaning pag-ingon niya, di ba nasulat man na, my house shall be called of all nations the house of prayer. Balay ko ni sa pag-ampos, pwede na ito hugaw-hugawan. Kining gingon niya of all nations. Universal. Sa kombinasyon na sa Griego o kinat sila, Katolika. So, ang gusto ni Kristo nga itawag, kanang adjective ay, of all nations. So, my house shall be called, future ni. Sa ito pa, hunahuna galit ta diri nga, katong gihimo ni Obispo Ignacio, katumanan to. Katumanan sa maong gisulti ni Kristo nga ang iyahang simbahan pagatagon og simbahan sa tibuok all nations. kadasuran. Kay distinguishing O mark gihinganlan kining simbahan sa tibuok kadasuran ni kisa to Pope Obispo Ignacio. Obispo Ignacio nga Katoliko. niingon Katolika. Kunya sa akong pangsusi-susi sa Biblia ana dire, gi-quote na ni Kristo sa Isaiah 56:7. Gipanag na sa Old Covenant pa gitan-aw na. Kay katugong Old Covenant ato ding iklaro sa ila dire nga ang kalainan sa Old Covenant ug New, sa Old napay kulang. So sama pananglit nga kinahanglan moabot ang New Covenant kay mapadala ang atong Ginoong Hesukristo. Ang fulfillment na sa New Covenant. Napoy mga statement sa Old Covenant nga kinahanglan matuman diri sa Bagong Testamento. Ug natuman jud kay katugong Old Covenant gitawag to siya og Jewish religion. Tinuhuan sa mga Hudiyo kay para to sa mga Hudiyo. Kay kung hintil ka, pwera na lang kay wa kilabot kung hintil ka. Pero wala gibuot sa Ginoo nga ang iyang katawhan para ra gyud sa mga Hudiyo. Sa to pa first step unang ang rato. Kinahanglan pagka New Covenant dili na ni para lang sa mga Hudiyo kundi para sa tanan gyud. Mga Hudiyo ka o dili. Sumuna nga particular kay ang Ginoo anang of all nations o universal para mapalahi ang New Covenant ug Old. Ang Old Covenant gitawag sa Jewish religion kay para na sa mga Hudiyo. Exactly. Ang iya para sa tanan mo ng Catholic. Mo nang gusto siya ni ana nga katawagan. Kay para maklaro nga ang iyang tinuhuan dili ra para sa mga Hudiyo kundi para sa tanan. Para sa tanan. Mo nang naingon siya, my house future shall be called of all nations, universal o Catholic. Sa to panatuman. Sumo na dire. Catholic yun. Exactly. Ganyan, iyan ang gipakita. Gamay pa siyang bata, ha? Gipakita na niya ang church of all nations sa diha nga ang tulog ka mga hari. Yes, dire. Nga naggikan sa Orient. Orient. Sidlakan. Yeah. Nga nibisita nga to niya. Nagpakita sa pagka-universal sa iyang pag-abot dinhi. Nga wala siya natao para sa mga Hudiyo lamang, although Hudiyo siya, pero natao siya para sa tibuok kalibutan, para sa tibuok katawhan. O karon ang pulong Katoliko actually dili gani na title sa simbahan.
ang pulong Katoliko is the very nature. Maunay Yeah, nature, natura, essence. the essence Yeah. of the Church of Christ. Nga kanang Church of Christ is a universal church. A universal church. Sa Binisaya pa na, usa ka malangkubon. Malangkubon nga simbahan. Meaning, walay gi-exclude. Oo. Everybody is included. Mura ba siya- Ug ang pulong nga term nga gigamit ni Obispo Ignacio, pulong nga Katolika. Oh, isa- Which means Universal. Yeah. Then, muingon sila nga, aprobahan day na, katong giingon ni Obispo Ignacio. Aprobahan, katong sa Mateo 18:18. Ang inyong idili, diri syuta, idili na ako sa langit. Ang inyong itugot, usap niya, si Obispo Ignacio, direktamente man na siyang tinunan ni Saint John, kung tanawan na to sa history. Walang makaingon gali ko din, no, sa kanabang ato-ato lang ba, brag binugoy nga pagka-istorya ba nga. Kinsa may atong paminahon. Ang tao nga nakadungog yun kay disipulo gud siya ni San Juan. Direktamente nadungog yun na si San Juan nga nagwali kay face to face kay disipulo gud siya ni San Juan. May atong paminahon si Obispo Ignacio nga direktamente nga tinun-an ni Saint John o kini mga tao ron nga wala gali kadungog bisan sa hagaw-haw na lang stingog ni San Juan. Nga nakabasa ra. Oo. O yang gibasa, balik-balik ra pod. Yeah. Mura pod ang ilang gibasa. Mura pod gi-memorize. Yeah. So para nako dito gyud ko mopili sa mga tao nga harapan gyud nilang na himamat ang apostol. Kay balo ka, ang ato mong kung pagtuo pod, ibase po na sa history. Yes. Historya, no? Kay wala biya ang historya nato sa atong simbahan. Talk about different names of religion, different denominations. Wala, di lang na mabasa sa Biblia. Yes. Ha? Correct. Pero ang simbahang Katoliko na sa Biblia. Gikan sa Biblia na. Yes. Ha? Ang simbahan nga gitukod ni Kristong malangkubon, Church of all nations, universal, pulong nga gigamit ni Bishop Ignacio. Ignacio ba to? Malimot Athanasius ko. Ignacio, Bishop Ignatius, ang iyang giingon nga kanang term for that is called Catholic. Yes, wala ba siya og palatandaan o importanteng timaan sa kang Kristo nga gitukod nga iglesia og sa daan kay ang daan mula gitong gitawag og tinuhuan sa mga Hudiyo kay para sa mga Hudiyo. Ang kang Kristo di man kay para sa mga Hudiyo lang. Para mas tanan, mao na ang gusto niya nga ang itawag sa iyang iglesia kanang timaana dire. Alang sa tibuok kalibutan. O gikabasa na to Mark 11 verse 17. Okay. Mga higala, pwede ka mong padangat sa inyong mga mensahe kay samtang among padayunon ang diskusyon, palihog sa kamo padangat sa inyong mga mensahe. Una, pangutana. Ikaduha, obserbasyon. Ikatulo, informasyon. Ikaupat, anything. No? Pero hinaot pa nga ang inyong mga text messages nakatutok sa atong diskusyon karong gabi una para nga matagaan nato og pagtagad gilayon mismo ang inyohang mga concerns kay dunay kalambigitan sa atong giistoryahan karon. So ayaw dugaya kay we only have 1 hour for that. So karon pa daw na padangat na kamo sa inyong mga mensahe sa ato ang text line 0923-630-0797, Red Mobile 0938-116-5623, ang atong Globe is 0927-717-8556. Okay? So, sulayan sa nato pakli ning uban dire. Good PM Father Ram, samtang nanihapon kami dire always jud mi nagpaminaw from Father Gika ni Doc Ivan Nagliptong Valencia. Sa Liptong Valencia, Doc Ivan, thank you very very much for listening. Okay. Good evening Father Ram. Dio ready na mi maayo amo a signal ato a topic ron Chada from Marilyn Sarno of Doldol Bakong. Marilyn, thank you very much. Sa imuhang text na Chada. Atong signal. Always when dyan naman itong signal. Bagong tower, dahan. Ayong gabi naminaw jud mi diri sa kumbento sa Oslob. Kaming Wading, kaming Raymond Milin from Brother Bert. Brother Bert, salamat kaayos mga taga Oslob, no? Mga taga kumbento sa Oslob. Nagpaminaw nato karong gabi una. Thank you very much. All right. The Holy Spirit denotes the presence or power of the whole of God, often imbued with
quasi-personal characteristics. In Christian thought, considered the third person of the Trinity alongside the Father and the Son. Doctrinal differences exist between Western churches with regard the Spirit as proceeding from both the Father and the Son, and the Eastern Christianity which accept procession from the Father only. In the Old Testament, the Spirit is depicted as an agent in creation and of inspiration to prophets in Acts. The early Christians received the Spirit of Pentecost, from which time it continued to direct the church's missionary activities. Paul not only considered the gifts of the Spirit as empowering various ministries in the church, but also as associated with speaking in tongues and prophesying, practices which continues among the Pentecostal church. Good PM, si Rodney Father Ram, si Rod of Ugahong, Valencia. Nindot po niyang gisulti dire Silbert, no, kay kuan kaning ang diferensya ang pagkabuak sa simbahan ni atong tuig 10,054 nabuak kini sa usa lamang kagamay kaayong butang nga galalis nga matud pa sa mga Eastern churches, niingon sila nga ang Espiritu Santo nagagikan sa Amahan. Samtang kita sa Latin churches, maingon ta nga ang Espiritu Santo proceeds from both the Father and the Son. Nga ang Espiritu Santo nagagikan sa Amahan ug sa Anak. Yes. Unang nagbulag ang East ug West. Yes. Pero Katoliko na Yes. Orthodox ang itawag ana nila. Yes. We belong to one Church of Christ. Doon na rin diferensya sa pagtuo about the procession or the proceeding of the Holy Spirit from the Father and the Son. Yes. Gamayng bingkil, mubulag dayon. Pero the good thing about them, kay kani mga Orthodox, naman na sila mga kaning ilahang mga head, mga unsa na ilahang head nila dili man ni sila direktamente under the Pope, kay dili man ni sila automatic mudawat sa gisulti sa Pope because they have their own. Pero they believe in one God, they believe in our faith, they come from our faith. Mao na siya ang tinuod nga kahulugan sa schism. With our whole heart and voice we acclaim you, O God. We offer you our praise and worship, unbegotten Father, only begotten Son, Holy Spirit, constant friend and guide, most holy, undivided Trinity. To you be glory forever. Amen. Good evening from Alex sa South Poblacion, Valencia. Alex, thank you very much. All right? Unsa imo ikadugang diha Silbert sa ato ang diskusyon karon later, ha? There are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Klaro ba na, no? Yes. Nindot kini ato mga texter karon kay murag super uyon sa tanan. Good PM Fads, unsay meaning sa pulong iglesia? Katawhan ba o simbahan? Leon ni sa Ayungon. Yes, Explain. Pulong sa iglesia, meaning sa iglesia. Sa giingon na nato ganina dire, double meaning ang church or simbahan, no? Mahimong gamito nato ng pulong nga sa pagtawag sa building, mahimo po sa katawhan. Kay naman na sa 1 Timothy, unang Timoteo 3:15, ang iglesia sa buhi nga Dios, mo ang katawhan mo gipasabot dire ba? Katawhan mo na iglesia. Sa pamalandong po nato ana nga ang balay gud sa Dios puy-an sa Dios, di ba? Inya ang katawhan po puy-an man po na sa Dios. Mao na nga kanang balay, so interchangeable lagi na siya dire. Building man o makatawhan. Iglesia pundok sa katawhan nga gitawag sa Ginoo sa pag-serve, sa pagsilbi kaniya, pagsimba kaniya. Pasabot niya na pwede siyang pwede siyang meaning building, pero labong importante ang katawhan. Yes. Kaya dili mahimo ang building ug katawhan. Yes. Ala, sige, pagtukod din sa simbahan nga wala manimba. Correct. Ala, sige po magsimba, wala mo simbahan. So, ini kapundok sa mga tao, wala sila mahems, magtukod yun sa simbahan. Yes, building. The presence of the Blessed Trinity in each of us. God is with us. We are the temple of the Holy Spirit, the living Spirit of God. Christ is our guide. Follow the crossway and Mary like way.
like way. Be credible witness of the risen Christ in life and grace. Pray for peace and unity. God bless. Thank you, Brother Echika. Brother Echika, thank you very much for listening. Good evening na ara ko'y pangutan-on ngano man dili mo tuo ang uban sa larawan sa short sa larawan in short sa altar. Anong dili sila mo tuo sa larawan in short sa altar? Sa atong nahibawan di sila mo tuo kay namo gyud mabasa sa Biblia nga gidili ang larawan. Pero ang gidili katong mga larawan nga Dios. Sa Biblia go duha ka klaseng larawan, Dios ug katong sacred sama sa Kiruben, no? Sama sa Serafin o Kirubin. Exodo 25, 17 ngadto 22 katong si Moises gisugo sa Ginoo paghimog larawan sa Kiruben. So pag Kiruben ibalaan. So pa di day supak ang Ginoo maghimo tag larawan sa mga balaan. Supak lang siya atong mga Dios katong gipanghimong idol ba. Kanagong idolos nga larawan, kanang larawan nga imong buhaton din tuhuan nimo nga mo na Dios. Mo na Dios kay di Mana idolatry. Pero kung larawan lang di lang nimo ilhon nga Dios, dili na siya Dios. Kana bitaw magpa-picture ka, inigtan-aw nimo sa ko, uy kagwapo nako. You're not saying Ginoo na. Pero sa ingon kanang kuan ba? No, doktor kay di tinuod doktor, tarak-tarak kay di tinuod trak. Kanapong Dios gituhuan nimong Dios nya dili tinuod Dios. Nya ang Katoliko man magtudlo nga kanang larawan Dios, to padili na Dios, larawan lang na. Very good. Father Ram, may gabi kanimo imong mga kauban diha naminaw mi kanunay ninyo diri si Terry Draminar dahang ni sa Bonbon Katarman Kamigin. Abutas Kamigin. Klaro ba mi diha Kamigin? Ha? Paibaw ako no mi diha ninyo? Klaro ba? Good PM, Father Maata, diris Barangay Sulangon na nagtigom kami tungod kay walay TV show. So nagradyo mi ron, listening to program. Marlon ingnon tamo, basta gani ingon araw mga orasa kanang TV pag nga. Ha? Joke, pero tinuod yapon akong gisulti. Marlon di Sulangon si Kior, gatapok sila naminaw kay YTV. May radyo YTV, kay nakapaminaw mo. Ha? Okay. Alright, let me see. Alright, dali lang. Good evening, Father. Unsa di ay buot ipasabot anang tulo ka persona? John Relnis Bindoy. Tulo ka persona. Ang Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Unya kana sila tulo ka persona pasabot ana nga ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Dios. Pero usara ka Dios. Pero ang Amahan dili anak, ang anak dili espiritu, ang espiritu dili Amahan dili pod anak. Distinct, lain-lain sila, pero usara sila ka Dios. Pangutanon ko nimo kunang naon sana, ay nako pangutan kay di ako katubag. Nga naman, misteryo na. Ha? Misteryo na nga dili matugkad sa giladmon, pinaagi sa lamang sa utak sa usa ka binuhat sa Dios. Okay? Father Ram, na ako kabi sa imong session sa YFC provincial YFC Provincial Conference sa Bakong. Naminaw gud ko kaayo sa imong topic. Muduol unta ko nimo dre pagkahuman, maikog manggud ko si Rod na pod ni. Ikaw ba pod Rod? Ngano ba po kang maikog nga sige man ka og sige kig text nako dire wa ka maikog og text nako niya. Kinahanglan akong nga muduol ka nako para nga makakita ko nimo kay ikaw dako kay kag ikatabang aning ato ang kuan. Kani ato ang pagpalapnag, no? Kay ubay-ubay man jud ning imong mga nahibaw-an diha, power man kakaayo mo hatag sa imong diskusyon. Good evening, Father. Matod ninyo ang Katoliko nga simbahan dili masayop kay mao ang gipadal-an og Holy Spirit. Kung kabahin sa faith and morals o pagpanudlo, ang pangutana, angay ba natong tuhuan kini magtutudlo sa laing relihiyon nga nagasupak sa panudlo sa simbahang Katoliko? Kini manggod sila, Father, nag-angkon nga sila sakto o giubanan sa Espiritu. Unsay ikasulti ninyo ani, Father? By Jess. Well, doon na may kanang gitawag og honest mistake dire, no? Kung nagtuo sila nga sakto na sa atong nahibawan gud sa moral philosophy or moral law, kung nagtuo silang sakto na, Diyos na lang maghukom nila dire ana. Kay naman po'y pangaji ang Ginoo nga amahan pa sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Ang questionable lang dire kung hibalo sila nga ang Katoliko magitinuod pero magsupak-supak lang gid sila. Kabalo sila nga Katoliko may tinuod unya ilarang gibaliwala unya gapalingog-lingog ra.
Ang iyang pangutana, tuuhan ba sila? Kung kata Katoliko, di kita matuo. Yes, Na no way nga matuo ta. Kaya Pero- atong ituan mo man simba. Pero ato iklaro dire nga kung lain galing religion dili pud tanan tudlo nila dili mao kay naapoy husto. Nay husto. Oo. Nay husto. Oo. Kay kanang mga maayong buhat di ay, kanang Yeah. Espiritu Santo di ay nila. Kanang Biblia nga gikan sa Katoliko Yes. nga ilang gigamit, no? Usara may resource ana John. Oo. Kay naaman tay gitudlo pud nila. Pero naapod tayo gitudlo, wa gyud Wala ni, sama So nang- katong wala nila gitudlo, ang atong gitudlo, ug unsa gitudlo labi na og manghilabot sila. Ayo ginako. Sa atong panglantog nila dire, naa sila truth pero kulangan. Ang fullness of the truth God naara sa tinuod nga simbahan oning Katoliko sama pa nang litre kanang kumpisal. Klaro man na dito sa San Juan 20, 19:23 nga ang mga ministro sa Dios gitagaagahom sa pagpamasahilog sala mo nang naikumpisal. Wala man na nila. Ug moingon sila nga sila ray sakto nya kita mo'y sayo, sila po'y maluwas kita mo'y dili ta butuo ana. Yeah. Di na mao. Father kanang Greek Orthodox Catholic Japon di ay na, di ba dili man na sila apil sa Vatican from EDAGS. Actually, kani sila, Katoliko ni sila, kanang Greek Orthodox, sa Eastern Churches, Katoliko gina sila. Kaso lang, nagkabangi lagi atong Yes. pagtulunan sa doktrina, kabahin sa Espiritu Santo, pero ang ilang pagtulunan, Katoliko gina sila. Yes. Except nga, na sila patriarka nga maoy pangulo nila. Pero kanang ilang mga patriarka, gikan po na sa Katoliko. Yes. Ha? Di na pa'y political ang reason, di ba? May pagka-political. Kaning gustong hold po nga. Dili mo tahod sa... Sa ato istoryahan gyud unta, gikan gyud na sila nato. Yeah. Usara man gyud na siya. Sa pagsugod usara gyud na siya. Yeah. Mabita nang gitawag og Great Schism, no? Ang pagkabungkag, ang pagkabuak sa ato ang simbahang Katoliko. Good evening Father. Last Sunday ba walay klase or amo rang radyo na daot? Nindot kaayo atong diskusyon mao'y topic namo last week sa postcam nako Narcisa ug Taclobo. Last Sunday gyud wala tay kuan kay naatay gi adjust sa atong istasyon. We have to be off air for a while kay dunay mga adjustments nga gihimo, no? Salamat sa inyong pagsunod bisag wala miga tingog. Good evening Father, pero bisan tulo ka persona pads no sa kinatibuk-an usa lamang sila ka Dios di pa pads usahay misunderstood manggod na siya nga kadaghanan pads tungod kay kadaghanan makaingon manggod na sila nga Katoliko 3DI ka Dios ang ilang gisimba kay trigod ka persona bisan gani ang ubang nga mga Katoliko makapangutana usab sakto ba ko pads? Coming from Dante Katubig. Nay mayong explanation ana dire. Although dili ni siya explanation nga nagpasabot nga tugkad na to ang Dios. Di gyud matugkad ang Dios. Pero sa apologetics dire mahimong makasatisfy nila no. Sulayan ako dire no. Kanang Trinidad mahimong i-explain na to ingon ani nga sama na sa tulo ba ka baso dire ba? Tulo ka baso nga dili parehas og kanang pagkagama panlitan ng usa made of plastic. Then ang usa glass, ang usa ibutang talang kahoy ba pero kuan dili mo lapos agis ka gahi siguro gahoya po di mo lapos ng tubig. Sudlan nimo na siya sa tubig gikan sa pitcher. Usa ra ka tubig, H2O. Isulod atong tulo ka baso lahi pagkahimo. Ang tulo diha lain-lain mo ang baso, kahoy, plastic o katong sa tong usa glass. Lain-lain. Tulo sila ka baso lain-lain pero ang tubig nga naa diha sa sulod usara dili lain-lain nga pagkatubig dire kay usara man gyud ang pagkatubig nga naa sa tulo ka baso yun ana dire ang usa ka pagka-Dios kinaiya sa pagka-Dios naa sa tulo ka persona pero dili tulo ang Dios kay usara man gyud ang kinaiya sa pagka-Dios. Usara ang kinaiya sa Dios, consubstantiality, ang usa ka substance nga mao ang Dios naa sa amahan, dili ka naa sa amahan, ang amahan substance sa Dios, ang anak substance sa Diyos, ang Espiritu substance sa Diyos. Father, good evening. Si Lula Maming, minaw jud minimo karon basta gani panos pagto ganahan jud siya maminaw nimo mamaray. Si Lula Maming dia naminaw nato stanhay. All right, let me see. Okay. God is invisible but He manifested Himself fully in His cross.
Jesus Christ, His sacrament. Now that Christ is no longer physically present among us, He gives us the Spirit, though whose presence in the church God is manifested. Thus, the church is a community led by the Spirit, so that the man of God may be fully competent and equipped for every good work. From Amor of Lagundi, Uslob, nakaanha na minimama sa inyong station, Padre. Thanks sa maayong pag-abi-abi sa sekretary. Kanus amo ni Ari diri Inday, tayo pa ha, si Amor of Lagundi, Uslob, nakaanha na ni mama sa inyong station, Padre. May to kung diri ko para maka-appeal po kong entertain. Ha? But anyway, thank you very much for coming over. Evening Pads, minaw ko perting ayuha ang tema karon, Bebe ni sa Valencia. Bebe, thank you very much for listening to us always. Lami kayong topic dyan doon. Labi kay, ang akong kauban din, eksperto kaayo aning apologetics. Nya, Father, kanang Greek Orthodox ba, maubanay sisim nga dili man sila pasakop sa atong Pope? Di ba sila gihapon if musunod tas dili ba sala gihapon if musunod tas ilaha? Okay, una sa tanan, unsa na mao ba nay sisim nga dili man sila? Yes, ang big sisim, ang pagkabuak sa simbahan nahitabo sa tuig 2054. Unya nahimong duruha, Eastern Church, Orthodox, Katoliko, o Western Church. Yes. O kita, we belong to the Western Church, ang Latin Church, ang Roman Catholic Church. Yeah. O gusto sila detalye ng about ana dire. Nakoy website nga i-recommend sa ila, ang catholic.com, ang Catholic Answers nga grupo dito sa Amerika dire. Equip kay sila anang mga ingunahan na dire kung mag-access lang sila sa internet. By the way, si Silbert pala naa na siya yung kaugalingon nga website. O sa ganin mong website, Silbert, tanawa kay balindaghan na kay informasyon may tungod pagtuong Katoliko ni siya. Lupig ko ini. Na sa technology power kay ni Silbert. Sige, ihatag imuhang imuhang Veritas899.weebly.com. Weebly. Oh, Weebly kay W-E-B W-E-E-B-L-Y. W-E-E-B-L-Y. Weebly.com. Silbert ba? Veritas 899. Veritas 899.weebly.com. Unya ang imong Facebook? Oh, ang ngalan ako Silbert. Adriatico Dondoyano. Okay, Silbert. All right. The center of the Trinity is the wholeness of the living, caring, and loving God, and most of all for the salvation of men. Mahal, San Carlos City. Kumusta atong signal diya San Carlos City? Clarix ba? Paibaw ekonomi, paibaw ami San Carlos. Good evening, Fads. The word Trinity is not a mere invention by the Catholics, but rather it can be found in the Bible. Your avid listener since 2011 from San Carlos City, Negros Oriental, si Mahal Detik ni Father. Maminaw pud ko sa imong mga misa kada alas 5 sa hapon. Inigulit na ako gikan sa office. Very good. Very good ni si Kitsane, Mahal. Mahal, saan ka nang galing kagabi? Alright, sandali Alright. Good PM, Father. Dri Barangay Solangon, nagatigom tami tungod kay walay TV show kay nag-brown out. Hay, maayo unta Marlon o kada Domingong mag-brown out mo. Ay, sus, bako. Pero kana ba pong bagdi mag-brown out Marlon, paminaw ra gyud mo sa panos pagtuo. Unya na mo paminatan og TV human. Unya ra nas vice ganda. No? Kay di ay ganda diring walay vice. Ayong gabi ang manane ayog balik-balika. Father, good evening. Andam na mi lula maming. Ay, humana. Ganihan ra di ay ni. Wa man ni nato ba? Tanaw dayon ha. Kajut ha. Itong tanaw ning inyo ha mga mensahe. Alright. Let me see. Okay. Father, may gabi, nangutana lang ko, kanang imong guest karon ex-seminarian na or theologian from Ed Ags of Baik City? Okay. Ako noon, Dre, sige ko alaan nga ex-seminarya. Sa dipolog pa lang, sige ko kaalaan, Dre. Pero dili ka. Dili. Minyo ko, minyo.
Father, ang simbahang katoliko nagtudlo raw usa ka Dios, apan tulo ka persona sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ed Ags. Very good. Okay. Naminaw mi diris Eric, diris balay, init kaayo ang sabaw sa tinula. God bless, Wigi. Sus, kalami po na imong tinula. Oy, nga kami diri bugnaw kayo mo ang simod, no? Oo. Alright. Good evening, Father. Thanks kaayo sa inyong topic karon. Nakatuhop gyud sa Pamplona. Alimpatakan from Karisma sa Pamplona. Natuhop gyud ang ilahang pagpaminaw nato ron diha sa mga taga Pamplona. May gabi kaniyong tanan. Ay sa mong katulog magdungan rata. Good evening, Father Ram. Thanks kaayo sa inyong tao. Kayo manani ayog balika. Alright, may gabi, Father Ram, naminaw mi diris kang Kuay Uslob, mga Lozano family gikan ni Ramil Lozano. Ramil, thank you very much. Always and forever, manggid mong avid listeners day as kang Kuay Uslob. Salamat kayo sa mga donors. Good evening, Father Ram, and to all listeners, especially diya sa kang Kuay Uslob, nadayon mo slaag kauban ni Angel from listener of Uslob. Ha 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 ha. Naminaw jud ay ni siya. Unsay nadayon? Perting dayon na. Nadayon. Hi Pads, good evening. Kumusta minaw mi karon? Thanks sa mga taga Uslob Convent nga always nagsunod sa panaw sa pagtuo. Angel, thank you very much Angel for everything. Ha? Dako kayo og katabang ni sila mga Lozano family. Unsay kalainan sa Santissima Trinidad ug sa Pentecostes from Alegria Cebu listeners? Ang Pentecostes diri katong atong gisaulog last Sunday pagpadala sa Espiritu Santo sa simbahan mo na siya ang Santissima Trinidad, ang Dios na mismo, ang Dios nga naa sa tulo ka persona. Okay. So, good evening, Pader. Always jud minaw ako Lulas Panos pagtuo from Gando Cell. Time pa, Gando imong lula ray na minaw, ka maminaw. Gando paminaw pud gando, ha? Kay para nga nindot ang atoang doon na tayo mapupo makatunan nga dili ta magduhiraw sa kangit-ngit kung kita nagtuo sa tong pagtuong Katoliko. May gabi, Father Ram, nakakita na jud minimo pagka last Sunday from kang Kuay listener. Ha? Nakakita na jud minimo pagka last Sunday. Last Sunday nakakita sila namo. Ha? Kita sila Elmer. Kita sila Elmer last Sunday. Okay, kay murag daghan. Dali ha. Good PM, Father Ram and bro. Some of our brothers and sisters in Christ told me that the name of God the Father is Jehovah and Yahweh. But as I read in the Bible, God said, I am who am. So please give me some clarification. Nelfi of Awayan, Ayungon. Basta sa akong kabahin dili kay ko unsa ni kana bang unsa ni kanang particular kayo anang unsay itawag mga pangalan kay ang importante ang imong kalimang ko mga pangalan nga ang gisgutan sa karaang testamento ni no mga Yahweh, Jehovah, El Shaddai, Edonai. Pero ang Ginoo pag abot ni Kristo giusara ang pangalan. Ang atong Ginoo mao ang Amahan. Din isa pa depende man ko sa translation sa imong Bible. Ato ka sa gihubad sa mga atong mga hinigugmang Jehovah's Witness, ang klaro gito ang ilang kuan Jehovah gay imong mabasa. Pero sa atoan na Yahweh or Lord lang diretso, Lord God ingon ana, pero di kay ko particular na importante nga siya na kayo ang pagngalan. Ang pangalan nga nag-evolve diha sa Kaang Testamento gihatagan og kahingpitan sa pagtawag ni Kristo sa Dios nga Amahan. Human, period. But you can call him Yahweh, you can call him Jehovah, you can call him, pero he is our Father. Sa formula gali sa baptism, katong pamunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, igo na. Wala pa gali specify unsa gyud ikuan nga. Ingon nga kuan Yahweh, no? Tay, Kaya Yahweh karaan man ang testamento, God. Good PM, Father Ram, Diyos nga Amahan mao ang magbubuhat, Diyos nga Anak ang manluluwas, Diyos nga Espiritu Santo mao ang magbabalaan. Mao kini ang responsibilidad sa tulo ka persona. Father from Connie of San Juan, Siquijor. Connie, you're right. You're perfect in that aspect. Good evening, Father and Brad Silbert. Believe kaayo ko nimo, Brad. Tsada ka mo palapnag, gitagaan pud ka ni Lord og maayong ulo. Ang Holy Spirit nit the tislop gyud diha kanimo.
Thanks kaayo from Marilyn Sarno of Duldul Bako. Pasilo ako, sister, no? Eh, sa imong gisulti, murag ni kuha na ko time, murag kong nang hambog. Pasilo ako. Hala, Father, maata about confession, magduha-duha man ko sa usa ka priest wherein nakabalo ko unsa siya kirat kaayo about love life kay natural sa Katoliko wala may asawa, mayo kon Pilipinista kay natural Manila ang may asawa. So mangita jud ko og pari nga wala ko kabalo sa iyang personal, daghan ni jud pare nag-ana unsaon na lang. Yeah. Kung matinud-anon ta sa pagpangumpisal, di kita maulaw. O kinahanglan kay kanang pare instrumento mo na alter Christos. Ang atong gipangayo ag pasaylo diha dili ang pare mismo, kundi ang Ginoo nga girepresentahan lang sa pare. So Exactly. yeah. Exactly. Makapangita go kag pare pero kabalo kayo don't have to look for that. Kay inigduol nimo dili biya pare mo pasaylo nimo, Ginoo biya pinaagis pare. So pag pangayo nimo pasaylo mo ingon bi ka nga pasaylo ako padre kay nakasala ako. Meaning Ako diri makonsensya ko kung mamili ko pare. oo, kaluoy mo din taon na katungwa mapili. Kay klaro ang pagtulunan sa atong Lain po nang simbahan. mamili ka oy. Ang pare alter Christos. So mga representante ni Kristo matag pare. So anong mamili man ta? Kaya og mamili ta sa pa ang imong gilantaw ang pagkatao sa pari. Wala sa divine. Yeah. Wala balaanon nga buta. Good evening po, Father. Bakit ganun po lagi ang sinasabi ng Iglesia ni Cristo na sila lang ang maliligtas pagdating ng paghuhukom? At lagi nilang sinasabi umanib sa kanila para maligtas ang pagdating ng paghukom. Well, ilahapon ng pagtuon. Dili lang po ta mga Una kalainan rin kay sa Katoliko wala man gi-consider good ang nga bisag naa ka sa Protestante kung buutan lang ka matinud-anon ka pwede man ka nga isipon nga sakop lang kay hapon ka sa simbahan sa espirituhanon nga diwa although dili complete imong pagkasakop pero imong kinaiya murag Katoliko kibuutan ka labi nagbuutan pug gumingon gali diri Katoliko buutan gyud unta no. May klaro mingon sila Katoliko badlungon kaya ang tinuod Katoliko kana mo na mga santos nato inanaw. So parehas ra na siya wala na to gikondenar no. Gawas og nakahibalo sila nga ang fullness of the truth na as Katoliko di mo balibad lang gid sila. Besides kung usa ka tawo makasala man ayo pag hukmi nga maura gud lamang na siya because nabe kumpisalan. Yes. No. So nabe pagbasol pod no labi po na magpasabot nga inig kasala nimo mao na gud lamang na imong pagkaikaw. Father, salamat kay wala jud mi giduka sa akong ate na minaw jud mi sa inyong programa, Father. John Rel Cordona di Aini sa Bindoy. John Rel, thank you very much. Nga pamuduka kay kami wala pa pod hapit na. Magdungan ra tadong unya na mga kuha na lamang 20 minutos na lang mahuman na ta. All right. Okay. Good PM, Father Ram. Naminaw minimo diri sa Judyville. Nice kaayo ang topic about the Blessed Trinity, a doctrine of the church that is always misunderstood. Ned di ay ni sa Judyville. Ned, magkita ta seminaryo. Kini si Ned musulod nagseminaryo. So Ned, padayon undudong ha, padayon sa imuhang pana o sa pagtuo, no? Father Ram, naminaw mi diri sa Siliman, si Ninya wala kay tuwa pa sa Cebu, nag-retreat sa CFD. Na ako'y kailang bago lang yun ako nahibalag si Ninya Guzarem ug si Janet diri sa San Antonio, mga batan uni, mga estudyante sa Norso nga maikagon kaayo na naglambigit ining Catholic Faith Defenders, no? Unya si Mildred ang ato ang tigpaminawan nga naa si Liman always and forever gyud na siya. Nakatutok 24 from sign on to sign off, ha? Nice. DYWC ra gyud. Okay, good PM, Father Ram and brothers. Some of our brothers and sisters in Christ told me that the name of God ahumanan ni. Alright. Nga naman ang iglesia kung malit ka di man makasulod sa church nila pero siya Katoliko okay ra kahit malit. Nga naman inato sila. Ang pangutubag inato sila. Mo po ilang patakaran tayo mahimo anak, no? Ilahapon na. Father, pwede ra bang mga lawat kung wala pa ka nakakumpisal? John Rail sa Bindoy. Dili basta na kayo salang mortal. Yes. Mortal. Kinahanglang mangumpisal sa kadudong kung na kayo salang mortal ay pa ka mga lawat.
Klaro kaayo mo dinis kamigin, tinaw kaayo bisan pag mga drama ninyo si Terry Japone. Kana maalipayon kong naminaw ni mo Terry nga klaro di ay may kaayo diha sa unsa na kamigin, ha? Oo. All right. The Trinity is not mentioned in the Bible, but there is understand that the divine revelation ang pasabot Father, Son, Holy Spirit gikan ni Mark Sienes. Walay ngalan, okay. Amon ano istorya na to ganiha. All right. Let me see. The Holy Trinity teaches also in Nicene Creed, true God from true God from true God, true man from true man, no? True light from true light. Okay? The word Trinity was used from Saint Theophilus of Antiochus in 180 AD, Trinity. The book of Antolikos, the Greek word triados, and Latin is Trinitas. Yes. Power po kani si Mark Sienes. Okay, nagdugaan natin okay. Basig ang text basig nagunahon na siya ba, tao ra may gambug na anang terminolohiya nga inana. Dili man na siya daotan kay actually kini atong mga pinulungan gali lain-lain man gimugna ra man ning tao, no? Inana, so ang importante lang nga ang termino gigamit para para matawag nimo tong gipasabot sa mga ang Dios nga usa na tulo ka persona gingalan nato nag Santissima Trinidad. Misteryo kay di mo na matugkad yun nato. Yes. Good evening, Father. Na ay magpasabot ang ngalan sa Katoliko gitukod atong Ginoo Mark 11:17. Ang balay sa alampuanan mo'y magpakaylap sa tibuok kanasuran. The name Catholic. First of all, I give thanks to God, to Jesus Christ for all of you because your faith is heralded throughout the whole world. Yes. Greek word throughout is kata. Holos. And the whole is holos, means kataholos in Greece and katolika in Bisaya. Klaro kaayo na. Kinahanglang magbasa o magpasabot from Mark Sienes. Yes, nako inspire nila dire no kanang mga labi na mga batan-on dire nga makugay gid maminaw ani atong tulumanon mag-explica o magtuon jud sa atong tinuhoan gikan sa usa ka pari dire no si Father Oscar Lukfair no usa ka CM no excerpt ni siya gikutlo nato from his book nga giuluhan og The Privilege of Being Catholic sa page 182 sa iyang libro akong basahon. Okay. Many Catholics today have excellent education in secular fields. They have college degrees or have done postgraduate work in science, literature, law, or many other related areas. But their education in religion stopped at the grade school or high school level. They have an adult's knowledge of many things, but a child's awareness of the religion. No wonder some of them feel that religion is for children. No wonder some of them abandon their faith when they are challenged by calumnies against Catholicism. Atong sabot ani riba nga kinahanglan gyud ay kita mutuon gyud sa atong pagtuo kay daghang mga Katoliko ron nga wala mo pauswag sa ilang Katoliko nga pagtuo. Ang ilang nahibaw-an murag katurang sama ra sa nahibaw-an kuno sa usa ka bata. Munang no wonder nga dali nila matalikdan ang Katoliko kung dunay mga mo-convince sa ila. So kay kung ila pa untang gipalawman ang ilang pagtuon sa pagtulo ng Katoliko, di sila madala, di sila malimbungan dire. Exactly. Alright. Pads, mura og out of topic di siya, pero mangutana ko, Pads, ha? Ang kalag ba sa tao, Pads, mamatay o ban sa lawas? By Dante, coming from Ahong. Thanks. Dante, dili. Ang kalag, dili mamatay uban sa lawas. Ang kalag, mamubalik nga to sa Ginoo og magulat kini sa katapusang anahon diha sa pagkabanhaw sa mga minatay. No? Walay kamatayon ang kalag. Ang lawas madugta, pero ang kalag mabalik sa gigikanan. Good evening, Father and Brad Silbert. Believe kay ko nimo. Okay, human na. Okay, Padre, loud and clear inyong signal diri sa Tagbilaran, Marshall Carreras. Kada ba? Muna akong kalipayan nga loud and clear ta ditong dapita. Okay? Father, kana bang ang idili sa yuta, idili pod sa langit, mamaray? Nga naman mamaray, unsay problema? Pasabot ana mamaray nga gitagaag blanket authority
ang gipili sa Ginoong mga apostoles nga karon mao ang ato mga obispo pinanguluhan sa atong Santo Papa nga ugon sa ilang itudlo sa simbahan ugon sa gidili pud sa langit. Kana pong maghimog balaod sa simbahan diri kanang mga canon law, ecclesiastical law, usap po na siya. Daan sa Acts 16:4 no, buhat 16:4 nga ang mga kadagkuan sa simbahan o iglesia nagkatigom, nagkauyon sila og mga lagda diri ug ila ning gipatuman sa mga magtotoo. Muna ang biblical basis ngano ang atong simbahan na ecclesiastical law, na canon law kay gitagaan ng gahumang simbahan ana. Exactly. Yeah, exactly. Para dunay panagiusa kay kung wa gyud balaod bisag unsa lang. Kung wala yung magisterium, wala yung magtutudlo, kada yung itudlo, ron lain po rin ako. Oh, yes, Pero pareha rin ang itudlo. Nga naman, the same Spirit. The same Father, the same Son, the same God. Yeah. Ni Do Olmis DYWC Padre nangutanas location sa Metro College, advertisement with the same station na masin maka-avail amor maayo. Very good amor ha. Unya unsa man naka-avail ba mo sa Metro College? Diri kinsa nang Metro College tato dire? Si Joy? Si Joy ang kuan si kinsa to sa Ellen, si Ellen Norso na siya sa Norso. Good PM Dre, great lang ko sa ko mga igsuon diha sa Bato, Santander, naminaw karon especially sa ako nga Manoy, especially sa ako Manoy, George, Sonny ug Howard Fernandez gikan ni Baliling. Thanks Padre. Baliling. Mocha ka baliling. Sabay bayon. Kun maong mamili tagpari asa mangumpisal, kulang siya pagtuo sa mga sakramento nga puros tinukod ni Jesus. Ang dili na pari iya Castoria but Jesus si Narcisa ni. Mauman. The faith is on the grace that you receive in the sacrament, not in the priest. All right? Okay. Sa ato pa di ay Father, kadang pa, okay. All right. Father, kadang mga pare, okay. Kanang mga pari sa Greek Orthodox, pwede rin na sila bubalhin sa pagkapari sa Roman Catholic Church. Dili na kinahanglan sila mo eskwela o ordinahan pag-usap. Dili. Istoryahon na siya. Yeah. Istoryahon na siya. Dili na pwede nga mubalhin ra dayon. Kay lain-lain na may... Murag part sa canon law na sa diri no, na din. Na may kuan. Alright? Sige. Good evening, Father Ram and Company. More power from Greg Anzeni of Talisay, Santander, Cebu. Si Greg Anzeni, kauban is mga Luzano family nga kanunay po ni naminaw na to. May gabi ipad sa minaw po ang mga taga-saging Luka, Uslob nga Gumapon family. Naminaw ang mga taga ubay sila daw. Kung nakadungog din na pitskuan. Hay man taga San Jose, asa mo diya? Amlan, naraba mo be? Padungga kuno ninyo. You're very welcome, Pads. Gamay ragani ito. Napalayo niya ka wala sila kita ni Elmer kay wala ni gawas. Kana si Elmer gyud. O nganong wa man pug kamo gawas, Mer? Munang wa sila kita nimo. Kay wa kamo gawas. Good evening, Father Ram. Very nice kaayo ang topic karon, full of meaning. Daghan kaayo may nakatunan. Thank you very much from Sarah of Oslo. Sarah, power kayo. Ayaw i-on air lagi. Okay lang, no problem. Father, nga naman ang simbang Katoliko di man mubunyag sa bata kundi kasal ang nanay. Thanks sa mangnaw ni. Amo ara ni kay wala man is dipolog, no? Amo adini sa simbahan, dinhi sa diocese sa Dumaguete, dili bunyagan una ang bata. Dili kay dili bunyagan. Bunyagan pero dili una mabunyagan ang bata kung ang mga ginikanan dili makasal sa bahay. Inana po na dito dire sa. Inana po. Okay. Unsay tuyo og tumong and ani? Disiplina po. Ikaw ba moingon ka sa imong anak-nak dawata ang grasyas Ginoo kay kami di ramilayhan. Di ba ang ginikanan mo'y magunag mo'y mag-set og example sa ilang mga anak? Pasabot nga kamo mga ginikanan dapat nakadawat mo sa grasyas kami niyon aron kamo makaingon mo sa inyong anak, nak bunyagan tikaw
kay aron ka makadawat og grasya. Oh. Di ba? So, kung wala na mabunyagan. Pero Pader, ingon sila, Pader, kung gipaangkan, kung gipaangkan ka, mabunyagan imong bata. Pader, kung minyo ang lalaki, di may makasal, mabunyagan ang inyong anak. Pero kung galuon ra mong duha, kung gisibil mong duha, nawa mo makasal sa pare, dili na pwedeng, dili pwedeng bunyagan una ang bata. Sara Gumapon na may pagpaminaw sa family sa saging. Naminaw po sila karon pa, especially ni Sara Gumapon. Uy, Sara, kumusta naman ka, Inday? Kailan pa kang Sara Mer? Kay wala na. Good evening, Father. Ganihara ko naminaw ninyo ni Tanis Amlan Lower Hugno. Kana balita mo na makaibaluming na ay taga Hugno Amlan. Unsay sunod? Manhuyod na ba? Bindoy naman to, tayasan naman to. Kana ba? Kay Sibulan, wa man koy kadungog na Sibulan naminaw dere. Aber, padung gamit, di pa ta mo ending, ha? All right. Holy Trinity existed before the creation of the world. Well, exactly. Because God, as the Father, the Son, and the Holy Spirit, existed. Dungan. Okay, kaidugang, sige, padayon. Kini na ko idugang dire kay importante kay ni siya, no? Objection ni siya nang pagsupak, nagtagad kung tag na mag-text dire ba nga dili katoliko wala man siguro nga kay ato ning nakatunan dire kay gikan sa uban yung religion, ilang atake sa Trinidad. Naamang gud dire panangli sa Catechism of the Catholic Church, no? Paragraph 245. Naay mabasa nga ingon ani, no, about Trinity. The Holy Spirit, the third person of the Trinity, is God, one and equal with the Father and the Son, of the same substance and also of the same nature. Kining equal ba, no, sa substance, equal ang Father, Son, and Holy Spirit. Sayop ko nun no, kung kanang Trinidad nga pagtulunan sa atong simbahan kay dili kuno tinuod nga ang Father o Son equal. Ang ilang gamiton nga teksto ana diri kining sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 28. Akong basahon diri para malinawan ang atong mga tigpaminaw ron kung makahibalag sila ani nga objection. John chapter 14 verse 28 giingon diri. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. So diri klaro ko, no, si Kristo niingon nga dili siya equal sa amahan. Kay niingon man siya ang amahan labaw kay kanako. Unsa may atong katinawan ani diri? Ingon ani siya diri. Timan ana to nga dual nature si Jesus. Divine katong usa sa pagka-Dios sa amahan, din og kining human. Kining iyang pagka-human lahi ni sa iyang pagka-Dios. Ang gipasabot diri nga ubos ang pagkatao ni Kristo, mo'y ubos. Na ako ibasahon ani nga support ani diri gikan sa usapod ka pare nga nagsulat sa dogmatic theology, no, for the laity, no. Ako basahon diri. Giingon gidiretso nga lako diri although taas na siya. Kini lang tot lang atong kuhaon diri. That is why Christ came to us with a human nature. This is the visible sign of His invisible divinity. Dayon, padayon ta. Ingon diri sa page 152 sa mao gyapong libro, no, Dogmatic Theology for the Laity by Reverend Matthias Prem. Christ is omniscient as God, but also that He does not know everything as man. So makita nimo dunay kalainan ang iyang pagka-Dios ug ang iyang pagkatao. Masabot na to nga ang pagkatao niya mo'y ubos. O dili yung pagka-Diyos. Mahimo po sigurong sa ranggo, amahan ug anak mas labaw nga amahan kaysa anak, no? Pero sa substance sa pagka-Diyos kay usar naman parehas ra. So sa pagka-Diyos ni Kristo og amahan tupong kay usaman. Pero sa pagkatao niya mo'y ubos. So kanang giingon ni Kristo nga ubos siya, ubos ang iyang pagkatao, dili ang iyang pagka-Diyos kay ang pagka-Diyos usaman sa amahan. Exactly. Mao na siya diri. So ang nagdiferensya sa ilang mga papel sa ekonomiya sa kaluwasan. Pero sa ilang substance
pareha ra gyud sila. Yes. All right. Good evening, Father Ram and Brad Silvert. Pareha ra pod your example og nationality or kinaiya sama nga naay Filipino nga civil engineer magama og house naapoy Filipino nga doktor nga napare og naapoy psychologist. Sila tulo lan og trabaho pero puro sila Filipino. Sibulan sa country homes. Naghimo siya og example po niya. Filipino ra pero naay pare, naay civil engineer, naapoy doktor. Pero pero Filipino. Iya ra pong gihimuan og analogy nga iyang kaugalingong example. Okay. Father, si Nina, student na siya sa Siliman. Engineering. Unsa na niya? Engineering. Ako na siyang student, assistant sa registrar sa office. Yes, I know that, Mildred, because nagsulti na ako si Nina sa dahil nagkita mi. Ha? Okay. Very good, Mildred. Ha? Si Nina, kana po si Nina power po sa kaayo. Again, Father Ram, Holy Trinity, 3 persons yet one God. I read that some sects practice Trinitarian but without sign of the cross. Is this effective or are they following our faith? Nelfi Awayan Ayungon. Ang diferensya dati kay wala nila gisunod ang daan na gyud nga tradisyon sa atong simbahan. Tradisyon. Kana bang unity importante na siya. If mao gyud na atong namatan sa tinuod nga simbahan, we have to follow it for unity. Di ta magiya-iya. So kana nga punto no, kinahanglan na siya. Very good. Father, nakatulog na akong ate Linlin. Ako na lang nagmata og si Yoyo Bundoy. Padayon na minaw ninyo, Father. Si Janil sa Bindoy. Janil, gamay na lang day. 5 minutes. 5 minutes. Mamanata. Good evening, Father. Naminaw ninyo diri sa Kapipinis, Bindoy from Linlin, Bacordo. Okay. Daghan ba mo nakatunan ron, Linlin? Sa tuang diskusyon karong gabi una. Kami diri once a year ra makumpisal. Okay ra ba na? Diri every Holy Week from Camiguin. Ikaw rito ba ganun? Okay. Actually, good, ingon ani. Ang atuang minimum nga requirement sa Katoliko, at least makakumpisal ka kausa sa usa ka tuig. Mao na siya ay minimal. Pero wala nang ipasabot nga pwede ka manghimog maximum frequent magmakanunayon, especially kung feel nimo nga ang imong tanlag dili mahimutang tungod kay nahimong kasalanan nga mooy nagbother sa imong tanlag, sa imong konsyensya, then ayaw paabuta ang Holy Week. Adto adayon ang pare pangayo pasaylo bisag usa duha lamang kini, you don't have to. The frequent you go to confession, the better. Mas daghang kumpisal, mas maayo. Kay matabangan ka sa kahuyang nimo sa pagsagubang sa mga tentasyon kung ikaw anaa kanunay sa grasya sa Dios nung kaluoy diha sa pagpasaylos imo mga sala sa kumpisal. Clarex. Good evening, dre na ako na ilan civil ra ang kasal ngano nabunyagan raman ila tulo ka anak. Asa man ka dapit. Kanus aman kay kun nabunyagan ni sa una paning panahon nga wala pa matukod ang maong balaod, okay ra. Pero kung nabunyagan ni karon ug asa po ning dapita, lahi po da. Kanang akong ate napaangkan og pwede ra ba nga ang akong pag-umangkon pwede ra ba nga ang akong pag-umangkon ang kunon ra nga anak sa akong mama ug wala ra bay problema? Unsa kuno to? Ang iyang ate napaangkan ug pwede ra ba nga ang akong pag-umangkon ang kunon ra nga anak sa akong mama? Sa kagalibog ko. Ang akong pag-umangkon mo angkon adtong batang gipaangkan, no? Katong batang nigawas pinaangkan unya ang kunon sa akong mama. Walay problema ka inyo haraman pero
ang kunon sa unsang paagi, adoption, kung adoption, di naman nagoy kinahanglan nimo i-adapt kay imo man ang pagumangkon or imo pud nang or adapon sa og ang kunon sa imong mama, di maayo. Kay naara po sa inyong pamilya, pero kung inyo nang ipa-adapt sa laing tawo, klaroho na. Pat sa mina biya mindi dire sa Hantianon from Mira. Hantianon Amlan. Si Mira Jean. Thank you, Mira Jean. Mo na akong usay mag-roll call ta ba kay naamang taga si Marshall na nadungog nato gikan sa Bohol. Everything I do and everywhere I go, I always do the sign of the cross. I feel safe by doing so. Yes, Shilbert, right? Yes. Feel safe kung manguros ka. Yes. So, What do you do sa imong kwan? Kanusa ka manguros? yes, tatakbo na to ang sangalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So, power kay na siya dre. In fact, napagalitay crucifixion. Oh, wala siya. Faith, mala pagtuo. Okay. Ang pagpanguros, mo ingon, bityo ko nga pagpanguros, no? Ang gamahanan. Yes. Ang gamahanan. Wala ka mag-ingon. Pero og tinuod tang Kristiyano, ma-feel na to na amay gahom mawala. Ang faith na agyo diha, nibilib ka sa Dios. Ang tinuod nga pagtuo, kailangan dili lang nakabase tungod kay gitagaan kag sign ba para sa ato ni Thomas ba, dire ba nga nituo ba ka Tomas tungod kay nakakita ka kanako. Ito ka to bulahan katong mituo bisan wa makakita. So to pa ang tinuod yung pagtuo, wa man kinahanglan og ebidensya. Gani, ang imong pagtuo, mo'y makakita ng ebidensya. Yeah, correct. Kung mutuo ka, kita iyo kag ebidensya, mer. Pero kung di ka mutuo, bisag sang katutak pa ng ebidensya, kaya ang ka mutuo, di good na mahitabo. Taga-amlan, biya po ko padrer, Mark Shenes. Mao gani, no? Nagronokor ko kay, sabaning nga, to gakamigi naman ng minaw na to, may sibulan, bewa, man ko kadungog sibulan. In the history, you must know that the Catholic Church was established by our Lord on 333 AD in Caesarea Philippi, Jerusalem. The learnings know the history aside in the Bible from Mark Shenes. May po ni siya kayo magtuon ko ni siya. Mark Shenes, padayunan na dong? Okay, padayunan na sa imuhang mga maing gawi. Kunong na mo og tek sigala kay muundang na ta. Alright? Good evening, Pader. Nice kaayo ang topic ron. Pader, great lang ko ako lolo ug lula din sa ako din tanang kasin diri sa Kanhuyugan, Bagtik, Mabinay from Prisel. Kani mga Bagtik, Mabinay, layo gani. Naabot ko diha. Dugay na tong panahon nang kaabot ko 1988. Father, namin ninyo, Glory me ni Diris Manhuyod. Kana ba, Glory me? Nag-roll call, ko, kay mingawon sa taninyo da, nga, di mo mantik sa maminaw ra. Yes. Father, kauban ninyo sa Angel paglaag di ay, nalingaw di ay mo sa ato pa, nagkita po sila sa imo technician karon, Father. Nagkita man gid kay nanganaog, wala sa Elmer, wala manaog. Good PM Padre, lipay ko nabati na pud nako panas pagtuo ako salat man sa pag-aral sa ato pagtuo, namatay ra ko og nabanhaw unya. Namatay ra ko og nabanhaw unya samtang gadugang ang tuig, magadugang lang ako panabot sa ato pagtuog sa kinabuhi ni Kristo. 24 years old na ko as resurrected body sa situation ko as if wala na achieve sa paningin tao, kay nabalik lang ko sa pamilya ko, kay wala na ko'y lugar sa kalibutan. If magpaka-Kristo sa buhat, di man pwede kay female man ko, gasunod man ko ni Mama Mary, kay timailhan man Roman Catholic, lalaki lang pwede ordinahan para magmisa. Sunod ko lang ang humility, bisag di baya pod ko at is o mag-alindasay ba kay unyag makasala ko ba, pero I trust God na lang todo. My part to come myself. Maria Angela in Kutkutan, Valencia, Bohol.
Praise God. Power. Praise the Power. Lord. Gasunod po siyang Mama Mary. Pero dili siya pwedeng mahimong pare. Kaya babae, manday siya. May gabi ipad, sa mina po may diris Alegria Cebu. Kana! Alegria Cebu, diris sabay. Ay, mong bulhoon diri napita. Napoy taga bulhoon diri. Alright. Maundang na ta. Mga higala, last na ni. Kay Maora og nilapas na ayong gabi naminaw mi diri sa konbento sa Oslob. Okay, let me see. All right. Good PM Padre, lipay ko nabati na pud. Okay, human na. Father, nagtuo ba ang Greek Orthodox and si Mother Mary walay buling sa sala ug ilang gipasidunggan? I do believe Yes, so yes, because they're yes, they are. Catholics. They're Catholics. Ang Greek Orthodox, dili ang Orthodox nga Protestant ha. Kana apoy Orthodox nga Protestant. Additional pads, dili ba ang spirito ug ang kalag separated sila, although there is a relationship, but naadyon na siya tsakto nga explanation, di ba pads? Ug usara jud na sila by Dante. Ang espiritu, ang kalag Dante, espiritu kay waray lawas. Pero ang kalag para na sa tawo. Ug ang kalag maghulat sa panahon nga mobalik siya sa kabanhawan sa lawas sa mga minatay. Ang espiritu dili kinahanglang kalag para sa mga anghel. Ang mga anghel espiritu nga dili kalag. Dili lang sila makita, pero ang kalag iya sa tawo nga walay lawas, so dili makita. Okay, Dante. Okay, good evening Father. Thanks kay klaro na jud diri sa Luon, Bohol inyong signal ug maayon yung topic karon kay among jud na sabtan kay maayo mo explain sa Holy Trinity from Jerry. Very good Jerry, ingna inyong mga silingan di sa Luon, Bohol nga maminaw pirmi kada Domingo. Good PM Padre, lipay ko. Ayaw balika. Kay Anli manggod ni sila. Lami po ning Anli manggod. Unsaon man ako pagpangayo sa Ginoo nga ako namang giampo ang akong anak nga mopauli nako kay kada gabi ako unlanan iya picture nga ako siya sang piton nga pauli na kay gimingaw na jud kay Minia. I-chaplet na nanay. I-chaplet na mamaray sa Divine Mercy ha. Mamaray i-chaplet na. Father kanang Trinity usara na ka Dios kung ang tulo ka baso tagayon og tanduay maurang binuha, tanduay ra gyapon. Parehara na sa imong gi-explain giniya. Tanduay ra imong gigamit. Matiganahan man gini siya tanduay pod. Okay. Father kanang Greek Orthodox nagtuog gyapon na sila Trinity. I do believe they do because they are Catholics, no? All right, let me see. Ending na, mga higala, ending na. Ending. Father, unsa? Okay, human na. Okay. Mga higala, mura og ending na gyud. Okay, good night everything. Father, si Linline, palihog ko og greet nilang bundoy og sa akong manghod nga si Janelle. Father, happy kay ko nga nakadungog ko sa imong topic karon from Bindoy. Thank you. Alright, part. Pads, greet pa ko ate Rachel dira sa Dumaguete nga naminaw pod ron from Mirajin in Hantianon, Amlan. Very good. Og gipasabot ato Padre nga napaangkan man ang iyang sister so why kilala yung rong papa maong nga ang kunon ra sa iyang amama nga iya anak kay na amay bana. Sibulan Country Homes. Sandali, ang kunon nga iyang anak iya man ang apo. Apo na niya unsa man ang gipasabot kato ang bana iya man ang apo. So dili na kinahanglan mag-ulo angkon kay dapat ang kunon gyud na ang bata as apo. Not as anak. Di man kinahanglan mo ang kuno na imong apo, na imong anak. Kay mura man na gihapon. Naminaw mi diri sa Luok Sibulan. Da.
text lagi. Bitaw ay thank you. Salamat bitaw ninyo. Garol call ra lagi ko kay mingawan magud pud usahay ko ini mga lugar ba no. Ang Dumaguete wag ko kadungog ron no. Last na noon niya mo pa inyong i-text. Uy naa es Mildred Siliman no. Dapit Siliman Mildred. Last na ni Padre. Good night. Mao last na jud. Mga higala. Bert, tagaan ka na ako sa imong katapusang mga pulong sa ato mga tigpaminawan karong gabi. Okay. Sa may buot nimo isulti ngadto kanila. Una sa tanan Dre, salamat sa higayon nga imo kong gipa kuan Dre, gikuyo isip bisita sa imong nindot matulun-anon kayong tulumanon sa ako pong amigo sa kuan Picas Loak si Brad Elmer no. Maniksaka. Okay, salamat kay Mer. O sa tanang naminaw ron nga nag-antos yun bisag katulgon ba siguro sila pero tungod kay matulun-anon kay ang programa para sa Ginoo naminaw sa salamat kay ninyo no tanang mga naminaw karon og na lang koy ihangyo ninyo no mga kauban kong Katoliko nga naminaw ron no ang atong Ginoo nagtukod magyud og simbahan kung nahigugma ta sa Ginoo kinahanglan ato pong higugmaon ang simbahan kung unsay mga kakulangon diri unsay mga diferensya diri kung tinuod tang nahigugma ato yung tabangan ng simbahan no sa unsay iyang mga problema so tun-an nato atong pagtuo para nga maantigo ta manalipod pud kung atakihon kung kita ginikanan nahigugma sa atong anak ato man yung dipinsahan ang ilang nga right so mo na tinuod nga paghigugma kung tinuod tang nahigugma sa atong relihiyon nga Katoliko kinahanglan naagi tayo buhaton whatever nga unsay nga talent kag gihatag sa Ginoo nato maayo ba ka mo sa music apil ka diha sa choir no maayo ka manalipod sa pagtuo apil ka diha sa Catholic Faith Defenders unsay diha o kung nakay kanang talent nga maayo ka mahimong pari o magpari ka o any nga kanang makatabang ka sa simbahan alang-alang sa pagigugma sa Ginoo sa atong simbahan kana lang dire. Okay, I'd like to always tell you, Silbert, anytime you are in Dumaguete, especially on this particular day or a Sunday, you're always welcome to come here. Even without seeing me, basta pa now, if you are here, whether na ako'y bisita o wala, you are most welcome and we would like to have you more because daghan kay mga nakatuhop sa pagtulunan sa atong simbahang Katoliko tungod sa imuha og sa ako ang pag-explain ngadto kanila. So anytime nga moabot kag Dumaguete ug niya pa ka sa Sunday sa gabi tungha ra butho ra dinhi sa alas 8 oras 8:30. First, second ug fourth Sunday alas 8 ta. First ug third Sunday 8:30 ta. Okay? But anyway, you are most welcome. If you're here on a Saturday, you could also come with the CFD people. Okay. Alas 4 hangtod alas 5 sa hapon. Karong gabi na mga higala mo pasalamaton kita nga si Silbert Dundoyano Senior nakiguban ka nato karon sa ato ang programa sulod duha ka oras. Take note, duha ka oras natong lingkod dinhi. Ang uban nakatulog na, gahagok na og ako hapit na katulugon. Nga niya dinhi. Of course, uban sa atong technician si Elmer Manigsaka, magpasalamaton kita ni Silbert Dundoyano sa iyang pag-uban ka nato sa paglingkod, paghatag ug papalapnag sa ato ang diskusyon mahitungod sa Santissima Trinidad. Manginaot kita nga sa umaabot ng mga adlaw ato gihapon siyang ikauban dinhi niining nag-iisang Radyo Bandilyo DYWC 801 sa dial sa inyong mga radyo at sa nag-iisang programa For the Lord Alone, Panaw sa Pagtuo. Kini na lamang inyong higala si Father Ramo Ingon, muhilom kita sa makadiot ug atong dawaton ang katapusang panalangin. Ug sa akong paghatag niini, manguros kamo uban sa pagsing, uban sa pagsulti, sa pag-ingon sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. In the meantime, muhilom kita pangandaman ang atong kaugalingon sa pagdawat sa maong panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Kini si Father Ram ang inyong higala sa kahanginan uban ni Silbert Dundoyano ug ni Elmer Manigsaka moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Have a wonderful week ahead. God bless and good night.